Hello everyone, sa karon nga adlaw magabasa ako sa Juan 3:16. Common verse ni siya sa tanan. Okay, Juan 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay or malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So giingon diri nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Kalibutan meaning mga tao. Ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak. Kinsa man ang iyang bugtong anak? Si Hesus. Aron ang tanan nga mutuo kang Hesus dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Kung kinsa tumutuo kang Hesus makabaton sa kinabuhing dayon. Okay. This is all for today and thank you for watching. See you next time.